langgam lagi na. Ano magipaon? Uy, ito ang mga bata na lungtong. Payangan mo sa farmhouse. Nang Susan. Halo. Agi, okay ra. Di ami dari ni Agi si imong tengad. Si Nang Susan. Hala bugnaw ka jud dani hangin. Asa ka nang labang ahubas man? Sa tabay? Oh. Untahan pa. Anda mo ari sa mi. May mga ay. Uy, ito ang mga bata na lungtong. Ibang bata maning Susan. Alarang ka cute. Ijang anak. Maaja po ni kay nakailaktranan paingan sa imong farmhouse. Makaagi pagkadaring imong kasagingan di ha. O batuhon na dito. Oh, mga bitaw nang naipajag-pajag tungod sa bay ante. Tadi mo nang ante tanawag atop na ibinangad murag mga anit. Murag panit as baka. Ana Miss Farmhouse. Ana Miss Farmhouse. Ayo. Anong bundoy? I bless you along. Kamu rada? La, lulagan sa mo. Wow! Wow! Tikiling ni? Ang sama na. Ang sama na. Ilangan aglanggam. Pwede di ay? Paak ba po? Wow! Lagi no pan. Mo ni original ng ano ng anak. Nasilaw. Katong blue, brand ito ang mura niya. Ngalo lang to. Kuasa. Dito. Katong tambor ng anak. Sitpaw niya nagmatakarag ko ah. Lamay ko dali ka mga anak. Katong Aman. Uy, agisan naluwas man to. Doon na uli ano ba din? Mura magawa na mag. Meh. Wala naman ito na ako aking magkabigyan na naman. Paano ito napalit mo? Duha ka klase nga powder. Halo. Diyan ako sa farmhouse. Hehehe. Dia tundan lami ka aja. Mukaan si ante dane. Yeg tundan ante arang jang tamisa. Lok no yang walong bonseng guys. Lok malarot na. Aku yawa 100 lang ah. 100. Ya, jauh ke Maria. Jauh sa. Bye. Ale Ren. Mga bay, what today? Dali. Ante na taong ganahan ko atong gilapuan agtangkong. Anda? Aw dili anda. Hangin ka adun te. Ugasa kagi kapoy long. Ibutang laman sa mahigda.
Ya. Okay na lagi na gilabat na. Oh, mau nanti. Oh, mau nanti. Wah. Bito ante. Yeay. Di man. Di ora man. Ah. Isi TV nih. Ay, di bajing gamay eh. Isi napakit-cute pa. Cocok lang, napakit-cute. Kenapa? Wih, jolo. Wih, dalang cute. Berapa? Suwag ko siniro. Oh, lampaw siya. Ay, sayang. Saan nilang? Magluto. Lagi karning manok wag. Busuk deh. Taruh tuh kecil ha. Busuk tuh ha. Oh, kecil ya.